Atong i-turnover karong adlaw ang nursery nga gi-project sa Rotary Club of Cebu, Fort San Pedro o Rotary Lancaster Sunrise Rotary Club of San Francisco, California. No, naay atong logo din ha. Lancaster Sunrise Rotary Club nila po dito sa San Francisco, California. Nagtabang nato din he. And then ang atong taga Lancaster Sunrise, Rotary Club of Lancaster Sunrise, nagpadala po natong tabang para sa ato ang programa din eh, atong project. Karang mga wati oh. Pana mga wati ha. Na pa oh. Ano ilang i-fertilize? Oh, ang kini mo ni ang vermicast, mo ni ang iyang tae. Tae sa kuan wati. Mo ni ang kuan. Nagdala ko og 15 ka sako para ipanghatag sa kada grupo, isa-isa. Ilang i-fertilize. Ang kining wate, daghanan ni diri sa sulod dinhi sa sakuha, ako ning gi-maintain. Ini ka ang atong kuan naman po atong gipanghatag diri sa ilaha kada grupo na isa nila ka sako nga cow manure with wate with Mr. Shane Hitutua. Yang Vice President, si Dr. Jojo Gonzales. Ako, past President nako. Ato mga kauban ng Rotary, si Nice, si Lar, si Lindon. In behalf with Sir Joey Lito Baclayon, our city agriculturist, Cebu City Government, amo lang ma-suggest, amo matabang sa inyo is unsaon ang proper nga pagpag-grow sa tanom. Mo na mong mahatag nga assistance ninyo. Kada. Okay. So, daghan kayong salamat. Nagpasalamat ko sa dako na outro sa kausaban diri sa Tinlinis, no? Murag dako gyud. So, i-maintain lang ninyo para ang inyong mga bata ma-enjoy og dagan-dagan diri. Okay. So, kanang inyong pananom namtay suporta gikan sa City Agriculture sa Cebu. So, again, daghang salamat sa inyong cooperation. Limpyo na kayo. No, kinay dire unya ang kini mo atong hinluan pag-ayo karong kuan, karon nga bulan March. Then mobalik siguro ta April para makita ninyo nga limpyo na sad. Next month balik ta. Kaya ato ta dito dapit. Hey guys, so I'm here at Lodo Cemetery and I'm with the Rotarian. So maglibdi sila diri, develop ni siya diri nga place, nagkuan sila mga garden. Mo ni lang muse for group 2. Group 2. Na live show na gid sila group 2 nga mga muses. Ay pabig portado kining Chinese Daycare Center, suportado po sa Rotary Club of Cebu, Fort San Pedro. Okay. Kita na nagpabutang aning canopy sa tubangan o diya sa side, duha ka side, nanay canopy. Oo, nga tubig sila. Ilang na lang tubig, manang program para tubig. Inom niya, CR, ang ayuhon, anak. Gani kay wa pa may klase ron because of the pandemic, so naundang po na mo project niya. Okay. Alright. Daghan pa nagbata diya. Daghan kayo. Asinta ka Sinta no, sinta ka bata. Paano sa tanong man sa kasisyon? Tama si teacher sa school. Hello, teach. Good morning. Guys, naami karon sa Lodo Cemetery and then mga almost 500 families daw ni ang naa diri. Before, mga 1937, meron lang silang mga 37 plus. And then right now, 500 families, mga 2,000 individuals daw. So we're having a tour right now because meron silang project ang Rotary Club na gardening, tandem sa agriculture. Naka-harvest na, no? So we're here right now sa group 5. Sige sila harvest dire. Harvest no. Kani sila ginangan. So muna ni ang group 5.
So, mauna ni siya ang group 1. Upat lang ni Kabo. Buwan, pipiano ka na laya man lang. Tumuo kainit ba? Kainit, laya ang yang bunga, matay. Maliyaw ang bandong ba? So, mga tao dere as in namuyo gi koy ana na gid siya. As in nanagid sila dere community. Nanood mi sa Lodo Cemetery, nagtiktuyok mi for the yung lahat ng mga groups nila, parang competition ng gardening. So guys, mo ni siya group 18 ang nag-manage ani dire nga. Hi. Ilang garden guys sa group 18. Dagan-dagan nilang garden. So, mo ni group 11. Okay. Manang in-charge sa group 23. Ano yun yung project inyo ning limpyuhan? 27, March 27. March. Gilid nga na mga ruto na ito. Oh, okay. Para pagbalik na to sa April, guwapa na siya. Okay. Problema niya, kanyar man tubig. Group 19 ni siya guys. Asa inyo mga tanom? Ani? Na dito. So, group 25. Yes, mo ni siya la ang group 25. So, kaning Lodo Cemetery guys, nga naani siya 4.4 hectares daw, and ilang gi-encourage ang mga tao to mananom, and na sila project nga limpyuhon dyan ni siya diri, no? Nilabi na si Sir Jess, mo dyan ni naglakaw-lakaw ron diri. So, morning. Saan mo mga tanom diri, sir? Paliya, Alia. naitaw, sikwa, Okay. naisili. Morning na inyong harvest. Oh, wow, ni tara na pa magidagan dia sa sud no. Among bunga. Ay, nangumbit. Ay! Diarame. Na, diara mo news. Ayos.